Ang daang kasabutan, Genesis 19. Sa pag-abot sa duha ka anghel dito sa Sodoma nianang pagkagabii, naglingkod si Lot didto sa ganghaan sa syudad. Sa pagkakita gayud niya sa duha ka tawo, mitindog siya o misugat kanila. Mihapa siya sa ilang atubangan ug miingon, "Ani ako aron pag-alagad kaninyo, kun mahimo hapit kamo sa akong balay, makapanghimasa kamo didto ug adto matulog. Ugma sa buntag makapadayon ra kamo sa inyong panaw." Apan mitubag sila, "Daghang salamat na lang, anhi ra kami matulog dinhi." Apan mipadayon gayud sila sa pagdapit kanila, ug sa katapusan miuban sila kaniya ngadto sa iyang balay. Nagpaluto sila upan nga walay patubo ug naghikay maayong pagkaon alang kanila ug nangaon sila. Sa wala pa manghigda ang mga bisita ni Lot, ang iyang balay gilibutan sa tanang mga lalaki sa Sodoma, batan-on ug tigulang. Gitawag nila si Lot o gipangutana, "Hain ba ang mga lalaki nga anaa motulog sa imong balay? Dad-a sila sa gawas aron makighilawas kami kanila." Si Lot migula o giserhan niya ang pultahan. Miingon siya kanila, "Mga higala, ayaw intaw ninyo himua ang maong ngilad nga buhat. Kung gusto kamo, aduna ako'y duha ka anak nga dalaga. Dad-on ko sila nganha kaninyo o kamunay mahibalo kanila. Apan ayaw intaw ninyo hilabti kining mga tawhana kay mga bisita ko sila o kinahanglan nga panalipdan ko sila." Apan miingon sila, "Ayaw pagpanghilabot sa among pagabuhaton. Dili ka baya taga dinhi. Kinsa ka ba nga magbuot kung unsay among himuon? Ayaw kami babagi aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga kadaot." Unya gitulod nila si Lot ug misaka sila aron gub-o ng pultahan. Apan gibira si Lot sa duha ka tawo nga didto sa sulod ug gisirhan nila ang pultahan. Unya gibutaan nila ang tanang tao didto sa gawas aron dili na sila makatultol sa pultahan. Si Lot gipangutana sa duha ka tawo, "Aduna kabay kauban dinhi? Dad-a ang imong mga anak ug ang tanan mong mga sakop ni ining syudad ug pamiya kamo dinhi, kay laglago namo kining dapita." Gidungog sa Ginoo ang makalilisang nga mulo batok sa katawhan ni ining syudara ug gipadala kami niya aron paglaglag sa Sodoma. Unya giadto ni Lot ang mga pamanhunon sa iyang mga anak ug giingnan sila, "Biya kamo dinhi ni ining dapita kay laglagon kini sa Ginoo." Apan nagtuo sila nga nagtiaw lamang siya. Sa pagkakadlaw, giapuran ni Lot sa mga anghel pagbiya sa syudad. Miingon sila, "Pagdali, dad-a ang imong asawa ug ang duha mo ka anak nga dalaga ug biya kamo dinhi aron dili kamo moangin sa paglaglag sa syudad." Apan naglangan-langan gihapon si Lot. Busa siya ug ang iyang asawa ug duha ka anak nga dalaga gipugos pagdala sa duha ka tawo ngadto sa gawas sa syudad. Gibuhat nila kini kay ang Ginoo naluoy man kang Lot. Sa pagbiya na sa mga anghel kanila didto sa gawas sa syudad, miingon ang usa ka anghel, "Dagan kamo aron kamo maluwas, ayaw kamo paglingi ug ayaw paghunong sa walog. Dagan ngadto sa kabungturan aron dili kamo mga matay." Apan sila mitubag, "Kung mahimo dili kami moadto didto. Giila ko nga dako kag gikatabang kanako. Salamat kaayo sa pagluwas mo kanako.
Apan layo kaayo ang kabungturan ug hiapsan ako sa kadaot ug mamatay ako sa dili pa makaabot didto. Busa padtua ako ni anang gamayng lungsod sa unahan aron maluwas ako. Ang anghel mitubag, "Puyon ako sa imong hangyo, dili ko iapil paglaglag kanang lungsura. Hala, daga na, wala ako'y mahimo sa dili ka pa moabot didto." Kadtong lungsura gitawag og Zoar, kay giingon Manilat nga gamay ra kini. Sa pagsubang sa adlaw ug nakaabot na sila sa Zoar, gipaulanan sa Ginoo og nagsigang asupre ang Sodoma ug ang Gomora. Gilaglag sa Ginoo kining mga syudara ug ang tibuok walog lakip ang tanang mga tawo sa mga syudad ug ang mga tanom ni adtong dapita. Apan ang asawa ni Lot nga nagsunod kaniya milingi ug nahimo siyang haligi nga asin. Sayo sa pagkabuntag midali pag-adto si Abraham sa dapit diin nagbarog siya uban sa Ginoo. Milantaw siya sa Sodoma ug sa Gomora ug sa tibuok walog ug nakita niya ang aso nga nag-ulbo sama sa aso nga gikan sa usa ka dakong kaayong hudno. Apan sa paglaglag sa Dios sa mga syudad sa walog, wala niya hikalimti si Abraham o gipaikyas niya sila sa kadaot. Tungod sa nahadlok man si Lot pagpuyo dito sa Zoar, siya ug ang duha niya kaanak nga dalaga mibalhin ngadto sa kabungturan diin mipuyo sila sa usa ka langub. Unya ang magulang nga anak miingon sa iyang manghod, "Nagkatigulang na ang atong amahan ug wala nay lalaki nga nahibilin sa tibuok kalibutan sa pagpangasawa kanato aron makabuton kitag mga anak sa naandang paagi. Busa hubgon ta ang atong amahan aron makahimo kita pagpakighilawas kaniya ug makabaton og mga anak pinaagi kaniya." Niadtong gabi una, gidalita nila siyag bino ug unya nakighilawas kaniya ang magulang niyang anak. Apan wala siya masayon ini kay hubog man siya kaayo. Pagkasunod adlaw, ang magulang niyang anak miingon na usab sa iyang manghod, "Nakighilawas ako sa akong amahan kagabi ug karong gabi hugbo na usab nato siya ug ikaw na usab ang makighilawas kaniya aron kitang duha makabaton og mga anak pinaagi kaniya." Busa ni atong gabi una, gihubog nila siya ug nakighilawas kaniya ang manghod nga anak. Apan wala gihapon siya masayon niini tungod sa iyang kahubog. Sa ingon ni ining paagiha, nagsabak ang duha ka anak ni Lot pinaagi sa ilang amahan. Ang magulang nanganak og batang lalaki nga iyang giinganlag Moab, ug siya mao ang amahan sa mga Moabihanon. Ang manghod nanganak usab og batang lalaki ug ginganlan niya Ben-ami. Siya mao ang amahan sa mga Ammonihanon karon.